Kini akong problema bahin ni sa akong asawa nga sobra kagikanon bitaw kanang dali kayo gilukan. Bago pagaling minyo pero aro inyo masabtan na ako sa gilano no inaniyo na ko pagsugod ang tanan na. Pretend you're happy when you're blue. It isn't very hard to do. And you'll find happiness without an end whenever you pretend. Remember, anyone can dream, and nothing bad as it may seem. The little things you haven't got could be a lot if you pretend. You'll find a love you can share, one you can call and your own. Just close your eyes, shall be there. You'll never be alone. And if you sing this melody, you'll be pretending just like me. And what is mine, it can't be yours, my friend. So why you dare pretend? And if you sing this melody, you'll be pretending just like me. The world is mine, it can't be yours, my friend. So why don't you pretend? Oy, tay. Asa naman to mo pangasawa? Abi uli pagkadiyot sa ila tay gimingaw kuno siya sa iyang binuhing baboy. Usay nan. Jesus Mariosep. Ayun na napalagaga ng imo pangasawa nun. Oy, Bensyo. Kay kaslo nun na taon ka mo. Ikaw ba tay bang sunod ka ng mga karang tao eh. Ay, baway, mawa, kung mosunod lang ka, Bensyo. Kay sa dili ka mosunod niya, matinuod. Ay tatay sa doy may sultian na tay no katong mga karaang tao sa unang panahon ngawa na tay may graduate na. Ay, lum na, Bensyo. Banta bitong na. Maghilak ka niya kung unsay mahitabo ng imong pangasawa nun, ha? Bantay ka lang. Oh, tay Oms. Oh. Uy, daan pa yun ko. Ikaw lagi yun ko. Pagtingog sa pultahan, ikaw giday na. Ikaw lagi yun ko. Di ba di ka, ha? Dong, Ano Bensyo. nauli man ka? Sus, Pero Dong. play ka. Hapita gid mabangga sa bus akong gisakyan dong. Hapita gid mahugos pangpang. Ha? Ano man? Hapita gid lagi. Namo siya gikasugat. Aw uwa pa kalubang sa manubila ang driver bangga gid unta mi. Ay, bungka gid amo gisakyan kay piso man amo gikasugat. Lagi. Sus may gani kay nakalubag gitaon ang driver. Aw ugwa pa pangpang may diretsyo dito. Oy patay mi Ginoo ko in town. Kalaw ra pas pangpang. Ang kabaw ko dong akong gitan-aw sa ubos. Sus mura na lang gyud usak dako. Usa ni? Tungod lagi sa kalawom sa pangpang lagi ang kabaw mura lagi usa ka dako. Ginoo ko. May lang gani kay mo maunsa tay day na taon day no? Kikaloyan pag itawon mis Ginoo dong. Kay pag naog nako sa bus, igo ra man kong na-slide. Bungot itoy. Mura ko tao, gipangilugan tao sa istorya sa akong pangasuunon sa iyang mga nasinati sa iyang biyahe. Kay dito ko nakaingon nga, murag sakto sa tay usming taon. Og kana ko nung kaslunon, doon na kayo sa aksidente. Pero wag yung ko mapada sa mga istorya-istorya. Murag, ambot lang, murag katuhoon ko dili. Pero hapit ako butuo, unya. Kamong duha ba? Ayaw na itaon mo pagsikik suroy-suroy. Kay kanarabang mga kaslunon, doon na kayo sa aksidente. Tay sa day. Kinaraan na tay ay. Buwan na mo usuro tay. O sewa mauso, ha? Day, timing na tao na tayo, oy. Kamo, naara ninyo. Kung dili mo mo tuon ako, aw, bahala mo. Basta kay gipasadinaan ta mo Ay, sos tay. Tuo lang na ako, ay kablaka na, kay lison kay naman disgrasya sa ita tay, ay.
Oy, ala. Day. Natukanay mo sa Day. Tagay, tubig. Tubig, day. Oh, ay, soft drinks. Natukan lang mangita pag-supring. Kasosyal ba ni imong asawa ay Bensyo? Day, kanila sa tibog day. Ay, tibog tubig day, taon. Bibi, isunod na niya ang subtrink day. Dali, day, imna din ni day. Hutaw. Dagi day. Lain na, oy. Dito tubiga. Sabaw to. Ano yate? Ang ano, tay? Kato na hindi ang panaksan mo imong gipainom, Bensyo. Tay. Ang ako man itong gihunawan. Yap! Pantong na lain kag lami. Kakinan, Dong, laayo po ani magsigil ang tagpundo din sa bahay. Uy, lain kaayo, patag ka pangimbita sa to mga bisita para sa kasal. Sagdi lang dahil sige lang. Tiksan na sila. Atong tawgon pero wa man tay load. Taon na to. Karaana, uy. Anong kitawag sa ka? Wa kay load. Di mo, saan man yung pagtawag? Kung wa kay load. Kuan, para cool raman ni taong nabilin taon ako. Tawgon ako pero wa ko'y load. Pero para cool rin nabilin. Saba, kabali, Why ang mga practice? istorya, uy. Sige na, mga tug na ta. Ako niya na good. Baby. Kay pipi. Kuan, pwede mo si Say mo si A. O sweldo pa, pwede ko cash advance. Ilam na pincho, uy. Kanya hayrang pirmi kang way sobras imong sweldo kay sikag ka cash advance. Sige na dahil. Total, sluno na bitaw ta. Di lagi pwede. Unya na human sa kasal. Ay, pita. Basta human sa kasal, kana di na ko mo palibad, anak. Paapot lang, good. Hapit na sa bita. Ay, pagkakidert yung kinabuhi. Kita na tayo tag-iyas yuta. Pero dili, gihapon ta kaugbok mo. Nang sao naman, wa pa man ma-survey. Abugot si Subscribe to Dramaturgo. Nga pila may sugilanon, may abot yung adlaw sa mong kasal. Daghan kay nanambong. Unya? Pre. Tayo, pre. Ay, nakapuhay juga gabi, pre. Wa, pre. Imo gyud ding guna, pre. Dirahan gyud nimo wa gyud ka paabot sa inyo kasal. Hindi ay, wako ka to gabi kay wako si why cash advance. Sagud pagkapalasa gud nimo, pre. Pero sige lang, pero kano gabi, pre, kung bati nira na gyud. Porpida. Hagning kinabuhi karong gabi kumpati gini pre. Karong gabi asar man na ba? Pungan pangdagat surasan ani ron. Wow, anak gyud, pre. Anak yun ang kay Nay. tutuyo nga maato ang babae nga atong gibahal, di ba? Supugngan pay dagat Mamo na biyuta, surasan pre. na unsa. Mamo na biyuta nagkuan ni kasal, pre. Hindi na mo. nanay. Nagsugod na. Ang ready na ang front. Ay, nakitiyan. May magpaso na. Ang bride, ready na mo. Sige, ready na. Dugay sa muli ani mong bistaha. Sas. O sabi kayaw mo di Aha, Bensyo. watay. Ato ba mga bisita dito? Entertain na po tao to ninyo. Ay, Ato ko'y gikasal. Sagdi na sila tay, kaon rin gari na. Sabot rin bito sila. Uy, kanahan biya ninyo. Uy, gipasagdam lang ninyo na yung masawa mo entertain sa inyong mga Sagdi bisita. na. Iyam na mga kaila. Bisan ha, ato dito. Mura na mahinuog dili ikaw ang gikasal. Mura na mahinuog ka diha og gate crusher. Bugot si ito, git crusher. Pila may sugilanon, nahuman gyud mo kasal taon, nanguli na nga mo mga bisita, sus lami Unya sabta dito bis kwarto. Yes, mauna ni. Pinsyo nga no kadiha. Wa na gyud makapugong pa nato day. You're mine. No, Your sa lips ikaw, belong eh. to me. Bisa lang ito pultahan na. Then, lock. Okay na. Now, this is the moment of truth. Dali na, day. Huwat sa kay maligo sa ko. Ay, ligo-ligo eh. Maligo sa ko. Uy, ganahan ko ginamuso eh. Gipanik ko maayo, oy. Kay init kay ang buda sa kasal. Init ka ayo. Maligo sa ko dong. So, okay. Okay. Here comes the bride
Oh, reason why, ready to fight for the Georgia tonight. Day, wa pa ka human diha, Day. Nagpangnood ako sa kunlaway, Day. Adi, sa kulay pag dali-dali. Nag-unsa pa ba ka diha, Day? Nag-rosary pa ka, ha? Ay, kabala ka, harmless bang ko, Day. Wa pa ka mahuman diha, Day. Kadiyot sa lagi kay hinay kay agas. Wa pa ka mahuman diha, Day. Kadiyot sa kay hinay kay agas. Kakidot pa! No. Adi-ana ni agas na kusog. Wa pa ka kaligo, Day. Wa pa. uy. Pagkabungot, pagkatriling, may anit pa! Sobrang yun sa kauras ko nagawa taon nga magawa sa banyo. Hangtod nga migawas gid siya. Hapit gyud ko katog. Unya? Yes, ay humanagi taon ako baylan taon. Day, dali na. Diris ka tri. Sapa di mi. Apurado kay Of kastanan. course, kitsa may di bang ginambinam taon, ha? Mao karon mo ng gabi eh. Ang gabi is tibuok nga kadlawon, ha? Tama Tingog di, mo mo. Kay apoy ni mo. Dali na, Day. Baby sipog pi. Come on, baby, come on. Come to Papa. Wow, kamot sa kong palangga. Nya unsa naman? Mo ni ginaingon sa boxing pa. Let's get ready to rumble. Bibinsyo, huy. Hinahinaya ko ha. First time pa ba yan ako? Ay, kabala ka, Day. Dili ka kapil sakit. Kundili ang kalami. Amaw ka biti. Baby. Hinay-hinay ang tutanggal ng gisuloob ni mo, ha? Nga mong sulob pa man taong ka, lisensya. Nga mong sulob pa Ay man taong ni taong nalapadag nga. padagyaw-yaw. Kaya basta hinahinaya ko. Di gani ka maginahinay. Nabiyaan tagyod ka. Ay, kabala. O sa nawag tada ang ambulansya para siguro safety ka. Dapat di ay kahang bes na ni mo. Sige nasugdin na. Asa ko musugod gusto ni mo, be? Bahala ka. Okay. Hinay lang ha. Okay. Ang ganahan ka sa tingong de. Tingog lang daro na patay na. Tumingon ka nga. Ako rin bahala. Yes, okay. Let's start and begin, okay? Day. Daoy. Kakilo ka na, Binsyo. Oh, umaw na diha. Mo ni magdagani ka na gilok, be. Isa pa taon. Ay, saba taon. Kim ka batal sa taon. Gilo. Ay, may gali kay naghagok na taos tatay. Huwag yun wing kami sa gabay. Gilukan ka? Iluan ang risk ko ba tunlod ko na. Gilo ka. Ayo. Eh, unsam ka eh. Mao ni ginaingon nga into the dragon. Kiss pa lang gani, wa na, patay na ka. Ha? Baby, one more time kiss me. Usap ka pa. Diyan ka lang kaya, probida. Mahuman ka tanit. Kayo. Ay, mahayo kay nagmata na mo. Dugaya. Mo gining gipalabanan. Labanan ba tayo? Nalaw mong ko ng mga mata mo. Mga kay, wakit tuwag tayo. Mo din gibuntagan. Tana tayo, lisod ba? So, atua-atua ang gagan mo ay ganiharang nagpaabot. Ha? Oh, ano man? Ay, atua la. Mga tanay day ka? Ganina ra taon. Yaw taon nagpalabi po ang akong anak do, basig babughat na. Ibaw, baya ko nga sensitive kayo ng akong anak. Madrihunon gud na. Pero ikaw, girl, nakasikwati, ana. Mama. Subscribe to Dramaturgo. Ang tanan, nagtuog yung taon nga may naitabo taon na magabi eh. Bida. Wag yun sila baybaw nga wag ko ka-enter the dragon. Bisag big boss na lang. O return of the dragon ba? Purbida. Sakang pait na lagi. Ultimo kiss lang sila. Og musyagit. Kiss sa pusod. Musyagit. Unsa na kag ang entrance na mo'y kisa na ko? Paita. Unya. O sengan, why na itabo ninyo gabi? Diyan mo kita eh. Pas kang mga agudi ay ni mo. Ang libog tay. Kaya ako buhato na nila. Noon sa kabayoy, wamang kamaliwat na kondo. Ay, kami ka ni ato si nanay ni mo ay.
Oh, wag na ka-eskwela na akong gidarok-darok dito sa kadaruhan. Bida, no? Oo. Unsa may ako buhaton ni Tay, kaduay ko. Pagkalite ka na bang daang lugos. Total, mo bitaw na ng asawa. Ha? Mao ba tay? Gamitin power. Ha? Gamitin power? Power, ha? O sige tay, ako na buhaton! Murag saktos tatay na. Kinaling gabitan akong pwersa ni power. Ha! Di na gyud makalihay Rosita ni. Hinahinayon ko ablay portahan. Kini. Oy. Murag na hinanok siya. Mo niyang taknas pamalandong. Mao na ni. Karon. Niyan ko siya to. Kalitan ako siya klayong o kunitan ko ang duha niya. Kabutkan di siya makalok. Kinibawa ma! Ngabang... Bagla! Sabi ni Jiray, pagkakindot ni Ani yun! Mao ni akong asawa. Usaw man tao na akong asawa nga. Murag disod mo kayo. Sige magkatawak. Gamay hitap ni katawak. Gilo ko no kayo. Usaw akong buhaton na ni Be. Bang, tabagi ko no ko ninyo. Kada si Gili Delmar. Hiling mo yun na siya ng mga chicks town. Unsa man kung kami pasultihon Gili Delmar. Bidsyo. Mama Mary, salamat sa tanang mga pagkampo sa imong tanang mga nakatawan sa tibuok kalibutan. Thank you kay Mas! Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na ito karagad lawa. Si Dodong Binsyo, mura Binsyo. Binsyo. Binsyo, Ate Pres. Kuha ni si Ate Pres, kanang naminyo si Ate Pres, bam, naminyo si Binsyo, bam. Pero agad siya kilabot siya ang asawa, Ate Pres. Nga naman. Kaya inigduog niya sa asawa, inigkiss siya, gitay! Looy. Wag yun siya. Looy lagi. So, unsam na yung brigadir-dir. Yan ang kitang gigapos. Gagapos, oy, giana niya, doha kakamot, Ate Unya. Pres, giana. Oo, dayon. Nigkiss! Dili, ang baba. Kuan na niya, kuan. Mouthpiece. Taptapan? Kanang ano, di Oh, maka... imong higtan, sakto na daw, higtan mo ba daw. Kanang ingon mo nga gapusod ati sila pre sa amo kung kanang gusto gani ka nga masanay ang imong baka, ang kanang buhin imong baka kung imit mo sa laki nga baka bisag panahon pa na niya kanang lahi gusto nang mananap kinahanglan prisuhon na siya. Abay? Oh. Nga naman. Magbutang kag duha ka kahoy diha diri nga magpugong silbi sa matag kilid. Nga naman. Lahi man na sila sa umang mananap. Ang baka? Oh, lahi na sila. Sa tupa, kakapoy ang baka, inana, no? Oh, lahi na sila. Nya kang mura sa mudagan ba na dili Ang para sa hadlok? oh, di para sa ubang hayop para ka ng kanding. Kanang kanding. Sa tanang mananap ako nakita ka na rin siya nga bisag magdagan, okay na. Mao ba? Oh. Ano, kanang baka, bam, o kanang magkuha na sila, patakalon ang kanang kuan, dili lisod. Kinanglan lagi nga Dali kay gapuson. kinanglan lagi dili gapos ka na butang duha ka kahoy nga ali para di sa kadagan. Dali, alihan. Ang babae. Kural, Ang babae. Dili ko ralon ang kahoy porma ni murag V nga gatuwad. Ang kahoy mo porma murag V. Nabayangon ang baka ba? Payangon? Dili, ana ni mo siya ihigot ba? Ano, Pero di siya mudagan. di Diretso ta sa paambit. Okay. Kung ari ta sa Sirak 26, versikulo 6, apan ang usa ka babay nga masina sa laing babay maoy hinungdan sa kasakit sa kasing-kasing ug sa kaguol. Hait ang iyang dila o makasamad sa tanan. Ato ning basahon ug ikumpara na ning usa. Kung mobalik ka diri sa 26 bersikulo 1, palaran ang bana nga dunay usa ka maayong asawa mapilong gitason siyang kinabuhi tungod siyang asawa. Ang usa ka maayong asawa maoy kalipay siyang bana ug magkinabuhi siya diha sa kalinaw. Ako ning gibasa gikumpara na ko ning duruha. So ari siya may takdo na ring ikaduha kong gibasa nga maayong asawa. Ang problema ro yani gulyat kana ra mga iyong inunta kanang parte silang gibuhaton isip magtiayon. Sayon naman ang gulyat. Saman. Kanang iyang asawa kay medyo sa baano ta panahon sa game. Kanang pwede man mo adto sila kanang usa ka lugar mo chicken ba sila ko sa kalugar nga badi ang mga magpapa hindi makadungog. Gapon kay mo, Pero ari Sige lang, private place naman. Pero ari kas Q5 dong aw sa Queensland wa gyud di gyud ka kadungog tingog. Di man oh. Soundproof man. nakisuway ka. Sa una karon wa na kay ko Ate Pres.
So, una kasuway ito. Di kaya ako, sa ako nang gingon, kaning buluhaton sa magtiayon, no? Kaning buluhaton sa magtiayon, Gulyat, nakadungog ko sa wali bito sa pare tungod sa kanang nining Advent season, Gulyat. Ang kanaday ko nung katre sa unang panahon, sa panahon nila ni Tubit, sa basahon sa Tubyas, apel di ko nung nasa kasal. Ang ako pasabot, yan, kuman ko nung mo kasal, itagaan na daan ka mo kwarto nga na ikatre, apel ba di ko nung to sa seremonyas? Mo ba? Oo. Hindi Mo ko sulti sa ano? pare, apel dito sa seremon. Sa nindot sa una, ano? Kadang na, makasal ka na, katridaan giandam. Din. Nasa, hindi ko magkasal. Apil man seremonyas. Nga na katri. Oh, sa kalaan, Pero mas nindot ginoon na tipres. So, pa Ano, magkasal. ano, simbahan? Oh. dili. Asa man? Ako masabot Ang ba? kasal na ati pres, kana rumanggo ka ng mga kumun-kumun ka, kanang, unsa pangan ana, Mass kubol. wedding? Unsa ko? Dili. Kubol, mga Sa kasal na. sa karaang testament, sa Old Testament, sa una pwede rin mo gumukasal kuno ang hari sa ilang tribo. Oo. Nya sa panahon sa basahon sa Tubyas, sa wali sa pare. Kanang hindi ko magkasal sa seremonyas, doon na daan sa kwarto 4 nga gitagana dito kay apil ka na siya sa ilang seremonyas. ay. Oo. Nindot sa una so. Ay nindot sa una og karon. May dagang manglili. Apil ka na dito kay gani kay sa dili Dili, mas nindot sa una kay dai koan, pero mas nindot ron ati pres. Oo. Wa pa may kasal wa na. Gab. Dasok-dasok na mas ang kakapnan. akong pasabot ba nga apil sa seremonyas kay kanang kung ari ka sa tubit na pa mangani prayer sa dili pa sila magdulog. Di ba? Ari sa tubit o na mangani prayer. Apil na si seremonya sa katri. Mao din na itam. Simbahan. Mao din buhaton ni Sir Dudong di ay Dudong Surya ba? Magrosary daan una makuan. Naman na sa tubit Butan na. dili si di Sir Dudong. Naman na diya sa tubyas nga basta ni sa katubit nga giingnan niya ang iyang asawa nga Ginoo amo ning buhaton dili tungod sa kaulag kundi dili tungod sa katarong. Yung ana pa ning asawa nga si Sara asawa ni Tobias. Amen. Pagkuman nagdulog sila. Malagi ang mga yung tambak ati pres. Oo. Kay sa kanas gilidilmar himo daghan ginag chicks. Tabagi ko unsaon man ni kay gili unsay buhat. Dagan di ay. Dagan di ay. Balik ta. Unsa kay buhaton taon. Oh, diretso ta gulya. Tabagi kay gili ka usa lang. Patay! Unsa may una ni mo gili? Ako, Napagadik! ako dili man kopyor nga laki, di man kopyor nga bayi pan sa ako lang ikasulti nga. Ingon ani nga sabaan kaayo ang imong asawa binsyo, parte ng mga butanga, dako ning mas nindot ni kaysa katugibasan akong usa nga nagdag ka gubot nga wa gyud mo'y mahimo. Ano man? Namayban ko lang tingo. Padala dak mo tuko. Ah, bitaw. Ay, pero bago pa man eh. Bago pa. Bisan pag atong una nilang kasal. Bago pa. Good. Dili. Oh, sa ako nang Bati pa kayo. Sa ako Pero nang madugay siya. Wala Kapuya. eh. sa ako nang gingon. Madugay, pakiran lang ha. Diligi sa ano kay makatawag maayo gang gitgano. Gitgano siya. Gikanon Ang babae. Oh, nya mo nang maikog ka may bana. Ay saba. Kay naayang Madugay ang asawa ati pres mo yun sa maurang sudana. dili. Mo lang ako itambag ko Dili lihat. kaya nagtanang na. Kaning Mana wala lalaki sa may lani mura sardina sungon ang asawa sa mga Texas maurang sudana. O nang mama ako ikatambag gulyat nga para dili sa madunggan siyang papa kay mo anam to sa sabat. Ang akong ingon nga Sigili pa na magkadugog sa tukas. Awa na. Ug ako ana. Oh, amahan ka. Muso ko. Asa ka buso? Nga pagkuha di gili sabak kay dito sa kwarto siya. Piskot. So ata. Puan na ninyo di. Ano ka ninyo eh? sa ako lang ingon gulyat nga mato sa kalugar. Pwede mong bato sa private nga lugar. Librehapon nila pa. Paimnog sleeping pills? Kana oh. Loyo. Kisa may Usa lang ka buok kanatan. Ay, ingon. Hindi na tana. Lai to kayo mo tag nagunit og Bate minatay. kayo way feeling sa tipres do. Dili, kuano na lang ba. Dili, i-check in na lang na dong. Oh, Totoo. lagi nga to Ikaw na lang gastuhan mo, pilar man, 260. Oh, Na soundproof pa ng mga hotel. Pwede. motel ba ron? Hotel ba? Oh, ana. Kana Hindi ako. na madungog dong. Bisa Kana ko sa ako. ako pa siya kita na. Kana ako lang ka-suggest sa kay wa man ko di mong kubana, di mong ko asawa ko lang ka-suggest kay kanang na ang sabaan di makasungog ang imong mga ginikanan binsyo. Ana na lang. Kayo katong gi-check in nga bata katong yun. Ayaw cool, bata pa ko cool. O madunggan pa to na. Nako ana to. Lisod man. Lahi po ng kuan kanta gulet kanang sabak dire, sabak dai. Eh, sabat daddy. Dai dali dire, sabak ka didi. Ari. Okay ni iya, sakto na ato lang hotel or motel. Oh. Check in lang. Ito taliwas book. Para dili ma Ah. di madunggan ba kay. Dadon mo langob dito sa kuan ay. Langob sa baksan. Ano may langob? Dito sa may kuan ati pres buhisan, unahan gamay baksan lay. Yan, ano yung makadungog mo? Mudagan dito, abig na unsa, gi-rape ba ka dito? Pero lahi man tong experience gulyat. Asa man?
kanang ang lalaki maoy dunay motor nya kuhaon na yang estudyante nga manghod siyang asawa. Ah. Pag-abot kay daghan kay lapok ang uniforme ang babae. Ano man? Nahuo kuno sa kuan motor daghan kuno nagkalapok. Abi na ako... Nay, pangos! Related na sa atong problema ron. Dili ako pasabot ba? Pasabot ba kay kanang Nay, mao ning nay, nagkalapok kay yamin din gipasipadan ang igsoon siya ng asawa. Ako lagi ang atong gisgot. Wala namang kinahanglan katre. Saba. O wala na saba, nakalapok na, wala saba. Oo, kani ato ang atong problema karon saan pagsulbad nga maka-jersey siya nga dili Ako na. Oh, Imo na gid dad ako sa kalugar nga murag private. Private dong. Nahitabo na sa ako gulyat. Ano man? Gipasandi ko sa saging kardaba. Nga, agik ika. Ngingon ng laki. Eksaba. Eksaba ka? Oo, sabi sa ko. Unsa ko nung unsa magsandi ko saging kardaba. Balin dito bungan really ka sa. Salamat ako na dito naman noon. Go na go! Subscribe to Dramaturgo.